Ang luwag. Ukay-ukayon. Ambi ang lasuna. Itunlog ang lasuna. Agi. Ano ni? Ambi ang bumbay. Tunlog ang bumbay. O karon. Ambi ang alpacoca. Alpacoca. Ay, layog. Okay. Kukurang alpacoca. Ang alpacoca. Ukayon. Layog. Tulang pa ang alpacoca. Ulo bang alpacoca? Okay. Layog. Dakpa ang alpacoca. Ulo bang alpacoca? Okay, layog. Dakpa ang alpacoca. Okay. Dakpa ang alpacoca. Ukayon. Sige. Butang alpacoca. Layog. Butang alpacoca. Dagan. Butang alpacoca. Dagan. Butang alpacoca. Dagan. Ang tuyog, ang suka. Butang tuyo. Butang suka. Abre. Takluban ng alpacoca. Buton maluto. Yung nga pa ang alpacoca. Ikaluto na ang alpacoca.
Nagpuripangan pa ko ka. Nag-strong. Ah! Ano yan? Oh! Yang alpakuka. Lami ang alpakuka. Ah! Maramit yan.